Magpabugno sa ta mga palangga, mga ligo sa ta diri sa swimming pool mga palangga oh. Magpabugno sa ta kay sobrang init sa panahon, lami kay ipabugnaw og isawong-sawong mga palangga oh. Magsawong-sawong mo sa ta diri sa swimming pool mga palangga kay perti gud ka init sa panahon karon oh. Mga ligo usami diri mga palangga kay magpabugnaw usami kay giinita na si Karding oh. Kauban sa mga apo ug sa akong mga anak mga palangga nagpabugnaw mi diri nga ligo usami diri sa swimming pool diri sa Bukirang Bahin sa among lugar oh. Tanawan ninyo mga palangga oh. Enjoy kay nga akong mga apo mga palangga oh. Tanawan ninyo oh. Mano diri nga lugar nga mong gikaliguan mga palangga perti gyud katugnaw o kabugnaw sa tubig diri mga palangga. Sus Ginoo ko porbida puro ihasta nga akong itlog ni Kopos ug apil mga palangga tungod sa kabugnaw sa tubig. Perti gyud lamiyang isawom-sawom diri mga palangga oh. Pastilan halas sawom-sawom gyud si Karning pagmayo mga palangga perti na katugnaw nagkurog-kurog ng akong suwang mga palangga gitugnaw nako kay tungod sa kabugnaw sa tubig mga palangga. Sus labi pa murag nagkulimlim ang panahon mga palangga, murag wala na gyud magkakuha ng init nga sobrang init kay murag na tabunan sa kuan sa mga tawag na sa mga panganod kay medyo murag nakulimlim ang panahon karon mga palangga. Manang perti gid katugnaw murag ni kurog nagapil nga akong suwang mga palangga. Sus Ginoo ko porbida si ilang agwanta talang tag sarot ta makaligo mga ingon ani mga palangga no. Kaganina pagi ka naman sa balay perting kakusog sa init mga palangga pero pagkaroon rin nagkulimlim man ang panahon nga perti kabugnaw ra sa tubig ring lugar mga palangga. Sus ana nagkurog-kurog no ning akong suwang diri mga palangga kay sobrang katugnaw ngini din nga lugar nga tubig mga palangga unya wa naman mo pagpakita si haring araw. Nagmakulimlim naman ang panahon hinuon mga palangga ni sobra naman hinuon ni katugnaw na hinuon. Hasta ni ako nga nasuwang ni korog naman ni intaw ay so ni korog naman ni mayo ang tiguang mga palangga sa tanawa o pertigong lingawa sa akong mga apo mga palangga sa sobra yung sinilang saw mga palangga no pertigong nga kalingaw nila no nga nagsigig saw nga nga swimming pool mga palangga tanawa ninyo nindot sa gayong nga lugar dari mga palangga nindot sa ilang swimming pool kayo tanawan ninyo kay sobra gud kabugnaw gud sa tubig diri gud nga lugar. Og daghan kayong salamat sa inyong pagsilip nining akong video mga palangga. Daghan kayo nga salamat sa walang saluan ninyong pagsuporta kang Ricardo Barro aron Ricardo nga videographer. Salamat kayo mga palangga sa inyong pagsilip nining ako nga video. Daghan kayong maraming salamat kaninyo mga palangga. Di ba? Ang ilang swimming pool sa tanaw ko lang sa tanaw lang ninyo marag sobra gid kabugnaw tinod gid mga palangga sobra gid ni kabugnaw gid diri perti gid tugnaw sa tubig diri dapita mga palangga. Ang mga poko perti gid lingaw gid sa siging saom nini nga swimming pool mga palangga bisag sa sobrang kabugnaw sa tubig. Salamat kay sa pagtanaw mga palangga.